Gusto atong kilawon. O katong pandawan gatag skupitan matats. Dalaw tong ganiha. Siyempre atong nokos. Oh. Good morning matats. Pila ka adlaw ko naglumlum sa balay matats, wa na ko kagwanta ni duty nako. Swerte pagkaabot nako matats kay naa day may isda. Mao na akong kauban dira na nawag na sa mga kauban kay maghabo na daw mi. Abi nyo matats, bibo kay General Santos na mo karon matats no diri sa Jinsan kay Tona Festival diri sa Amua. Og kini amo Peaceport matats, napoy mga event diri no. Bisag naay event matats, daghang pon bangka nga nagdeliver diri nga puro bariles ang karga. Og dili lang kay bangka ang naa diri karon matats, pati mga bisita nga gikan sa mga lagyo nga mga lugar aron lang mo tan-aw diri sa Peaceport kog unsa kanindot. Syempre apil na ta di ba? May tagsitas kay inyo po tanawon. Bitaw matats oy mosaka na lang tagbangka kay atong tanawon kung pila ka kilo ang ilang karga matats no, kung daghan ba o gamay. So ako nakita dira matats tungwa lang sa isbakan ang ilang kuha no. So atong ipangutan ang kapitan kung pilay parcel 300 kilos lang daw. Bago man natog tan-aw dito atong ipanaog ang banyera kay atong nasugdan sa paghabua kay medyo hayag na. Sa wala pa nato masugdan paghabua ang bangsing matats giuna pagpanaog ilang mga sideline nga mga nukos no kay ubay-ubay pud ay ni. Tan-awa gud na kung unsa ka presko ang nukos dira. Oh grabe. Unya lang ka. Og di magdugay matats gisugdan na sa paghabo ang atong bangsin no kay atong buyer naghulat na. Og isa pa matats wala ta kabalo sa presyo ani no kay nganuman pila ka adlaw wala deliver ang bangsit tungod atong bagyo. Sa sulod sa isa ka semana matats nga wala ta kakita og isda no, mura tag na ignorante mao na sige tag gunit-gunit anang isda. Abi nyo matats isa ka semana intawon ko sige kaon og kwitsaw no ang subak kamunggay kay nganuman wa lagi isda-isda og isa pa wa pud tay ikapalit og isda. Mao na magpasalamat ta matats nga nagrasyahan intawon ta karon no nadungguan ta isa ka bangka matats bisag gamay slag kuha at least naa. Pandawan nga gamay? Pila ka bok? Isa lang? Kini nga gamay? Oh. Saka doon dito kay sudanon. Nagtuo ko kanang isda nga pandawan matats ilang sudanon sa bangka dili man di ay. Ako man di matats. Kap, salamat. Ako man di ay. Salamat. Isipti na ni matats, isipti kay basig maistoy pa. Wala ko nagdaho matats nga ihatag sa kapitan sa kuan ano, so daghang kay salamat kap og dili lang kay kana. Grabe basta ko gihan lagi ah. Gulit lang ko ha. Ibog-ibog lang sa anong video ha. Ha? Oh. Magaling kang kupal ka. Duty lagi ta para makaisda ta. Oh, wala ko sala ato matats ha. Ako lang ito gigunit-gunitan para lang sa video pero iyang gihatag sa kuha. Og mo na niya matats ang ato natigom mga isda matats no kay iya pa manggidugangan og bangsing nga gagmay matats so ingana kabuotan ato mananagat no mo nang kanunay nito iyang po matats nga perminti sila makagrasya aron makagrasya pud ta. Kung napansin niyo matats gipanghibo ang mga isda dira no kay ikarga na sa motor kay pahuman na nang habuan na mo nang gilahi ang dagko ang gagmay kay ilahi nag mga presyo. Og isa pa mga matats walay lain dunggo nga bangsi dira no kun dili kami lang mo nang ginaat ka na sa bayar matats kay Peter ang gamayag kuha ning bangsiha. So dili jud ta magmahay karon panahon ng matats no kay nakadala jud ta grasya matats nga gikan sa mananagat no. Og isa pa matats pag umaghabu dira ang mananagat manghatag yun sa mga libor nga nagtrabaho diha. So matats, naman na tagabo ano? Naatay madala sa balay matats. Oh. Gusto atong kilawon. O katong pandawan gatag skupitan matats. Dalaw tong ganiha. Sana ko. Siyempre atong nokos. Oh. Parawan matats atong adubohon. So di na ako ni kilawon dito na lang sa balay kay mahurot atong oras.